Nagpasidaan ang Land Transportation Office 11 nga pasakahan og kasong kriminal ang mga pamasahero og kulurom nga masakyanan lapi akip ang car rentals. Ang detalye sa report ni John D. Esteban. Mas gipakusgan sa Land Transportation Office 11 ang ilang kampanya batok sa mga kolorom nga sakyanan. Usa na diha ang mga kolorom nga car for rent. Sumala sa LTO Region 11 ang car rentals kinahanglan og kontrata. Klaro kaayo nga kung car rentals ang imong business, wala na'y prangkisa. But very clear ang provision sa balaod sa LTFRB na if you are a car rental, if you are engaged in a car rental business, dapat naa kay 3-year lease contract. 3 years lease contract sa usa ka kumpanya nga gamiton ang imong sakyanan for rent. Pero ugaling moubos na sa tulo ka tuig, dili na kini matawag nga car rental. Inay, usa na kini ka tourist transport service nga nanginahanglan na og prangkisa sama sa mga private car nga matag 24 oras ang bayad sa paggamit depende sa destinasyon. Kung walay prangkisa, illegal kini. Ang tourist pwede magud siya 1 day, 2 days, 1 week. So if you engage on that kind of business, mukha na tag prangkisa kay mahulog na ta dito sa tourist or shuttle service. Ugaling parahon sa LTO 11 ug way mapakitang dokumento, dili matud pa sila magduha-duha og parakop. Gawas sa embarguhon ang sakyanan, ang mga madakpan pasakahan og kasong kriminal. Ang penalty niini anaa sa kapin 2 million pesos ug mapriso hangtod 6 ka tuig. Pamina nadawat nga bagong directive, napailan pa na mo criminal case ang mga madakpan sa kolorum, no? And that's another huge task on our part kasi administrative lang supposedly no? But we can invoke amended Public Service Act, no, na 11659 nakatong ginabawal gyud ang usa ka pribado nga sakyanan nga manguntra nga mukuha og pasahero gamiton siya as public utility para mukita, no? Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.